Hi guys. Mga anta guys. So, ang sudan guys kay tuyo, pang sagip gutom. Mana lang guys kay pagbaydan gyud tag tuyo nya nato ko islog. Sa mga taon ng panahon gani. Sudan me ginamos. Ugdi ginamos. Mantika ug asin. Kumot-kumoton. Ha, pwede na kaon na gano'n. May gani karon kaya yung level up nakakutsara na nanap yung nadugang itlog. Ya. Tuyo pang sagip gutom guys.